Hello mga ka-listeners, good evening. Balik tag into vlog no. Into vlog na tadaan sa kuano sa para sa Lone Ranger part 5 no. Nya tiwas na ko basa yung comment kay para dili masayang ninyo mga comment no. Nya hinaot unta ng uban mo tan-aw sa into vlog para mabasa ilang mga comment no. Makaibaw sila nga gibasa or shout out sila ba na. Pero ang uban nga way mga comment, pwede rag mo forward it sa drama no para di na malangan. Nya salamat dahil sa mga kuan gid ba mutan-aw gid sa vlog no. Ah, bisan og puol na kayo sige tag yaw-yaw pero salamat kayo kay mutan-aw gid ang uban no, maminaw sa itong mga istorya no. Unya sa mga dili pod mag-skip og mga ads no, sa mga bugbo lang dako na kay nang pasalamat nako ninyo mga ka-listeners. Mga pinaskuhan no, mga bugbo lang nga ads ay lang ang tag-as para di mo malangan o paminaw no sa drama. Ana lang kasimple no, dili katong di po ganahan pwede ra skip no. Itong mga kuan di ganahan mo suporta pwede ra mo escape plus ads. Yan lang kasimple mga listeners no aron di way sa aron wala joy sa puton diri ba. Kay tapoy kay nang permi init atong ulo. Na makaamong sa ubang tawo nga wala manghilabot ba. Una nga relax lang no. Kalma lang no. Kalma. Mo nagingon nga uni ni imyat pa makal pords. Makal. No, kalma no, makal naimyat mo may kang imyat nga termino no. Porgs, makal lang porgs. Yan na ba? Makakuha mo ko ng tinguga og halos dyan. Ako yun ang kung ano ng tingog ni imyat sundugon. Maulaw lang ko kay gabi na. Tugaw niya. Makatugaw sa ubang nangatulog ba. Pero makasundog ka na mga kalisinas ka ng tiniguang. Yan, mana kalma lang sa mga uban no, hindi lang masuko no. Relax lang no. Minus drama. Pinatiwas kung basa ng mga kalisinas ni si Ibancho no, o dire si mana mas Ibancho basa na ko deh. Si Kuan si asa daw to dapit nalimot na mo. Si It's Me Titing nausab lagi ang tingog ni Andrew. Oo, nausab kay gipulihan to siya ni Ray Arellano no. Na-absent ningali si Kuan na yung panahon na no, si Anheng Alex Lara no. Ano yung taon nun? Taliwan yung taon tong idol nga si Alex Lara. Nya si Ibancho dili skip sa mga ads boost para makatabang dyan maski gamay lang advance Merry Christmas. Salamat kay Ibancho no. Sige nga nana lang paagi na makasuporta no. Nya si Ibancho gyapon no. Kung labad imong ulo boss dyan inom lang Rexidol. Wag tang lagi boss dyan. Kasuway ko inom sa Rexidol wa maipik. Wa ko mo yun tingali. Pero hilantan ko, mag-ipek siya, hilantan ko ba? Mag-ipek ang Rexidol o mga Saridon. So, yun na nilabad sa ulo kay mo, mag-di mag-ipek mga kalisiners. Tuob, gikinanglan ako. Magtuob ko ba kay, klaro mo nga, napasmuhan ko ba? Kanang kulang tulog, pasmo naman sa tulog. Nga, kanang, ang oras sa pagkaon, di na matunong bitaw, mao nang pasmo yun. Malipat sa oras, di na matulong ang oras ba? Di pamahaw, nahimo na nung murag paniud to. Kaya, tas lang mukaon kay nalargo naman ang paniud to, yan na ba? Nga wala magtunong lagi sa saong kay taga Kadlawon mo ko makatug. Kini pong dita kay mukusog ra man og Kadlawon. Kadlawon mo ikusog kay mingaw na wa natin lay gamit mga tao ba nangatulog man no. Muna nga mukusog siya og Kadlawon. Muna nga na sakripisyo ang akong tulog gid. Muna nga magkontrol lagi ko anay anang kuan tulog kay lisod makakuan lisod ning labdan tago makawala og gana sa pag-edit. Salamat kay Ibancho no. Nya si Aisal Kusaybi Haro Admin dyan.
Diya pa ko diri ang dapita kay makalingaw sa nga drama, makawa sa stress. Salamat admin dyan. Merry Christmas ug take care. Salamat po mo Aisal Kasaybi no. Nalingaw day kag paminaw sa Father I am your father no. Sa mga upang kapaminaw aning dramaha, malingaw dyan mo ni mga kalisinas no. Naman sa playlist. Piling Father I am your father. Na si Alex Lara ni. Ang iyang role kay pare no. Lingaw kay ning dramaha, magsigag katawa ni. Magsigag ngisi, labi na kay trabaho, malingaw jud ka. Salamat ay sal ko sa ibin na nalingaw kag paminaw no. Nya si Maris Res. Hello idol, salamat sa pag-upload from Saudi Arabia. Salamat kayo Maris Res no. Diya sa Saudi Arabia. Salamat kasi mong pagpaminaw. Og si Kanisha Valiente, hahaha, katawa siya, naminaw siya, Jack Inpoy. Og si Ma'am Grace Blanca Flor, kaluoy ni Idibol, oy, ano, Idiboy, no? Idiboy, no? Na Idibol naman, no, ma'am? Narong na pag-type ba? Kaluoy ni Idiboy, oy. Nadaot ang future tungod sa tulisan. Ang ina-ina niya, wala may plano, ibalik siya sa tinuod, ginikanan niya. Saong kinapamahal naman niya ang bata, no? Napamahal na niya si Idiboy ba? Murag sakitan na po siya ba nga mawala niya si Idiboy. Pero ma-surprise na mo sa ending ani mga kalisinas aning dramaha. Sinatay kuwang ani nga episode pero di mo ba mahay sa ending ani? Kay basta di ako isulti kayo, sulti ko. Makaingon na rin this ma'am na ko og kuan kana spoiler makasya di na ako maminaw ni mo eh. Muli na ako musulti unsay kanang sunod sunod sumpay unsay mga say final di ko sulti. Para ma-surprise mo sa ending ba unsay di kanang ending ani. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor no. Si Saisi Morales, thank you so much. May isa pa yan, Saisi Morales. Salamat po kayo sa imong kanunay pagpaminaw. At tingala lang ko kay ang imong mga comment, di mo solve sa kuan. Di makita sa comment section. Mauna nga permi siya naa sa mga naka-hide ba nga comment. Nakabantay ko sa comment ni mo ma'am ani Saisi Morales no. Na di gid makita sa comment section. Anha siya matunong sa mga naka-hide. Tungod siguro ni sa imong pag-type sa mga di mawa nang kuan ba kaning exclamation point. Kini exclamation point pa sa ending bitaw. Pag mao ni nungdan siguro. Ano ba siya ma-hide siya ba? Or ano mo comment mo ayaw butangin niyo kanang question mark or unsa diha kanang kana to na exclamation point kanang brag ay nga nabali mga ka-listeners kay ma-hide siya nakabantay ko ni ma-hide siya basta na ay mga ingon ani ba nga comment bitaw butangan siya og mga question mark or butangan og kanang exclamation point dughan jud na hide bay napoy kini mga kinumo nga sticker basta na word kani nga ma-detect ni YouTube mura maglain kanang bitang murag kasi kasabot bitaw unsa na sabi na pamalikas di gina sa makasud sa comment section kay chikon ba manang i-hide siya nga mawara po ng mga comment ninyo nga naka-hide mawara na madugay kay mahog man na siyang spam no kanang mga comment ba nga nagabitog ka ng mga hate speech pero kini dili ni siya hate speech pero tungod sa exclamation point daghan kay karga no ng mga sticker nga ng mga kumo sa diha no? Ma-hide siya ba muna nga mo comment mo mga ka-listeners no ayun na ni butangi og mga question mark or unsa diha no mga exclamation point daghan kay mga sticker nga ni mga kumo ayun sa diha no okay na ng mga
heart, okay na ng mga okay na nang naapoy emoji nga kuan, nga katawa, okay na na tingali. Pero na ning hilak ka ni wa kasod. Sticker nga naghilak na, natunong siya sa naka-hide no kana mga na-reject nga comment ba. Kasi buti nga mga ano man wa man mabasa ni John Kent akong comment ano wa man nangawa man ang comment yan na ba. Kasi buti nga mo na ba. Ano nga mo comment lang gid no. Kanang related sa drama no? Or unsa diha nyo i-comment nga kanang tinarong lang no. Kay kasagaran mga mo comment og mga bad words di gid kasud. Di ko naman ako daan gud ni nakgisit na ako daan ba nga unsa tong mga comment mga spam di gid masud. Nakasit na daan ba. Na uban na mo comment og mga link sa una wala kasud. Sa una daghan to na mga spam nga comment ba. Ato akong gikuan ang settings gi-set up nako pero di kasud ng mga spam kaya na may uban mga comment og mga link mga hacker ba. Sumangil ra sila butang og link ba para mutuplok mo inyong account na goodbye na. Una, ayaw dyan mo kumpensa ng mga link mga kalisingas. Una, ako na lang gipang kuan sultin yun para napoy sig matingala mo bang nawala inyong comment. Taas mo akong intro vlog eh. Paminawan niyo ang part 5 sa Lone Ranger. O karon mga hikaram, niya karon ang line sumpay ning sugilanon, Lone Ranger. Ngita balik ka sa kani guli eh. Lain ka. Dili lang ita. Django. Di ka. Di tapadool sa dito na pita. Di tapadool na dito. Nga nun eh, Inko. Di ta magpadool. Kaya doon ay gwardya nga mamusil. Kung magpadool ta o musuot silang asinda. Unsa? Daghan ang gipusil ana. O kay pagawas nga gipusil ka kay mga kawatan. Ingon ni anak? Muna binuhatang garido. O pipila sa mga kabatanunan dili. Gipahimudsan o bayran lang o dakong kantidad. Ingon anak si Garito. O labaw sa tanan. Kanang iya mga sakop. Kadaghanan anak. Mga killer. Itkopihoy. Maway magpadulas sa Sinda Miranda. Gawas lamang sa mga trabahante. O mga trabahante sab. Di sa sakto sweldo. Hapit na pangayoon ang serbisyo. Mapugos ang taong trabaho tungkol kay wamay lang kapaingnan. Dahil trabaho na lang. Katoy mo giingon nga pamusilon ang magpadol sa sinda. Tinuod ba ka to? Oo, tinuod. Daghan ang ipusil. Ugo niya, butangan lang nilang ebidensya na kini nangawat. Di ay ba? Oh, ay. Mga buto-buto pa sa unsang armas. Basin, doon na sige pusil. Ingon lang anak ka sa'yo. Kung may gipusil, singali. Nag-firing. Firing? Sa'yo nag-firing? Basta na nasgarido, sud, sa ilang asinda, mag-firing na sila. Kung mag-practice sa pagpunting. Mau ba? O matod nila, hingigo ko kay nasgarido. Ug mga killer ang ilang mga sakop. Oo, Django. O gituan nga, doon na yung sindikato. Sindikato? O lagay. Gusto ko libuton kining mga sinda. Inko pihoy. Sige, pero distansya lang ita. Kaya basig, madisgasya pa ta. O Inko. Usa may imong plano, Jody ay. Gusto na ko masuta ang tanang mga agianan nining mga asinda. Nining asinda Miranda. Kung mao ka na, tana. Ya. Dagan, bayo, dagan! Dagan! Saludo ako ni mga kaon. Wa, mo sa ang imong pulso sa pagpunting.
Nakita ni mo, Draco? Oh, pagkahingigo ni mo, agaw. Pahalipay ka ni mo. Ah. 1,000 pesos. Salamat, agaw. Di magkahaulog-ulog ang imo. Dili ka po sa anong maulog-ulog man. Magkita mo yun ang ebidensya. Proven and tested man. Adi ay, Grabe. another 1,000 pesos. Dawata. Uy, salamat, agaon. Salamat. Ah. Pagkahingigo ni mo. Uy, baya! Bunot na sad kong 1,000. Ngigo di ay. Kadiyo. Salamat, agaon. Wa ba'y ni samok ninyo din ha? Wa man hinoon, pero sa ako nag-ingon na laki bagong isulbong ng kompetensya. Kinsay ni kompetensya. Bagong sulbong. Ginganlan og Demokrito. Demokrito. O, agaon. Asa nagbase? Wa pa na nagpakita, pero mao na nadungog. Ang ilang mga aser, mao ang nagsuroy-suroy. Ipuson ang ilang mga aser. Areglado, agaon. Manduing imo mga sakop. Ipabuhat sa labing daling panahon. Ay naman ni Django eh. Hapit lang alas 6 buntag o pagin mabalik. Mato ko syudad. Mingaw kay diri. Muro doon ni diri biro dito. Mangwarta ko. Ay, sinamday ko bunog na eh. Sakit ko mga bunog eh. Kukoy? Ah. Dali na mga ano ta. Nag-utan ko. Imo ba? Kaon. Kasarap ako nimo. Nabunog noong ka. Ay, kaso, dili. Sapa ka di ay. Nag-udha ko diri day. Gusto kang usbanti ka? Uy, nga nang usban man. Sikit manguga. Nag-udha ko ba? Nag-udahak lagi ka. Pero, hibaw ka, practice na itong ako, Kukoy. Kisa may imong gipangadamas sa iyong pag-practice day. Ipangandoy na ako. Nga ikaabot ko pag-usab ka to, naglugos ka na ako, Kukoy. Day, Chiri. Kung mahimo, panitan ko sila, Kukoy. Mao ka nang akong gipangandoy, Kukoy. Huwag ka madlok. Naura ta matinghaling akong hadlok, Kukoy. Labaw sa tanan. Unsa pa may kahadlukan ako? Doon na pa ba? Ug labaw sa tanan. Wa naman ko'y angay ampingan. Tungod kay guba naman ko. Human ako mapatay ang tao nga naglugos nako. Mahimo usab nga diha dayon. Mamatay ko, Kukoy. Ayaw na, Day, Chiri. Mag-unsam las by Django. Guba, god. Dili na ko bililhon ni Tiangko, Kukoy. Ayaw na, Day. Isusod ang guba. Mapipi pa na. Pipiun ta na. Kanas by Django, wala na balik mo larga tungkol kay di kanya biyaan. Sa pa may kawidan niya. Hugaw na ko, Kukoy. Uy, yaw lagi ano. Gidawat ka na by Django. Gidawat yung nahitabo ni mo, Day, Chiri. Aw siya, nakadawat sis nahitabo na ko. Pero ako, dili di ko makadawat sa nahitabo na ko ug sa among anak. Day, Chiri. Munor na iyahan siya ko. Muni ang kasadpan nga bahin. Kakita ka ng murag turi, Django. Unsa ka na? Usa ka na ka guardhouse. O ka nagbantay diha. Doon na ni Armas, Ripley. Di ay ba? O sa mata gate, doon ay CCTV kamera. CCTV camera? O lagi. Kana makita nila ang busod o mugawas. Wala. Oh, Kung magpadung ka sa ilang gate, distansya o 100 meters. Makita ka na. sa mata gate lang. O lagi! Sa mata gate, upat na ka gate. Upat ka gate. Ay o lagi.
Sa amihanan, habagatan, sidlakan o kasadpan. Sa imong bana-bana, Inko. Pinakabuksa ko, Brigadier. Sa kutan mga 24 na sakbok. Nga lunod patay mo laban kang Garido. Pero yun na, ganong nagpagsayod magkakain eh. Sa pamasin, ng ilang grupo, may kalabigitan sa nitabo kang Tio Naldo. O sa akong pamilya mismo. Kaya nga no, usap diyan ni Tabos, di mo pamilya, hatang ko. O ganun, naabot mo din eh. Langga! Langga, asa na imong mga sakop? Doa, akong gisugo. Ha? Gisugo lagi ako. Yan man, unsay problema? Gusto kong mukaon og butong langga. Ah, butong. Yes? Why problema? Magpakuha tag butong. Butong ha. Butangan ako og milk. Ah, okay. Okay lang ga. Okay. Kay gusto sa kong mutan-awon sa tong mga building. Kanang atop ni Pakbao niya naglingin ang atop. Aha. Ang ako kanang buwangan, Jennifer. Buwangan. Yeah. Sa in English pa, cockfight. Oh. Yes. Mag-special ko Romy. Sa akong mga kailang mahiligon sa manok. Mga milyonaryo. Mao ba langga? Oh. Gusto kang mo tanaw? Karong Domingo. Magpa-special quorum ako. Sige langga. Mutanaw ko. Hiya! Hiya! Hinala na ka na. Ay, ala, sige, kuan. Diyan ko nagtakian Ikaw, Bioy. ng tao niyo. Gutom naman. Mga una ta. O sige. Ya, diya sunahan na eh. Ni kanan na diha. Anya ta mga on. Pero ay, pundo na to ni kabayo kay bro galuya-luya ni kabayo. Ah. Nagmay kay tikang. Ato tas kakahuya ah. Ya, kakahuyan ta. O, sige. Tuduin lang ko kung asa, Inko. Oh, diyan ko. Dali kabayo. Sige di. Lagang! Lagang! Eh. Diha ta ng maong tindahan. Mukhaon ta simple lang kayong luto. Kaon ka ba? Yan o dili. Kana diha. Naiutan Bisaya diha. May nununan. Pero wa kay na karne diha. Sige, kana na lang. Kana lang. Ayaw taon, sir! Wah. Aluin taon ka! Nag-insure taon ko, sir! Ayaw taon! Uy! Hala, Ginoo ko. May gipusil. Uy! Pasalipod. Kay tingali, ikay isuros pagpusil. Ganun gipusil ang mga tao. Kaya ilako na. Yusir na. Unsa? Patay na. Ito na. Kalmar kay Milakaw. Di ako na, Inko, Peoy. Di ako na. Uy, asab siya paingon. Ug ang gipusil. Huwag bisang usang miduol. Ari ko din mo agib eh. Ang nagpusil ko misakis ang motorsiklo. Meron pa ingon dari ang nagpusil. Nagkadawa na siya. Ang anong minsan pa na. Karoon, duol kayo siya. Pabuto na kung musaylo siya. Karoon, hindi. Ni apa? Nisaliring ang motorsiklo. Nalimpuan. Nasa pamanis Diyanggoy. Ano pa man balik? Ikaw. Diyanggo, diin mo ka. Sugo sa lawas, Inko. Sige, tara. Mga oras ta.
Mo, dahil sa pangaon nga doon naman ni Pilusila dire. Wa man tayo sa. Dito mahadlok. Nungtan ako nga nung gipusil. Ang tubag kay, kuan, paundangon dito siya, pero huwag mo undang. Mao ba? Huwag ang nakapusil, ayan, ora kay masikay sa motorsiklo, nakasibat na. Nah, sige ta na. Mga oras tag-utan ko. Dali na. Ayan yung mga pulis Django. May noon, aron masulbad nila ang nahitabo. Naunsa naman ni Karon? Ganon na kay patyo ng tao. Tungkol sa mga taong dautan, Inko. Anong di man na sila mga hadlok? Tungkol kay, nagamhan na sa dautang bisyo ang ilang utok. Inko Piyoy. Magpaduol ko dito, Django. Maminaw lang ko. Sige, mag-amping ka, Inko. Taong nagmotor ang nipunsilin eh. Oh, sir. Motor nga itom. Sige, kuya mo na mo tungkol kay... Doon na sa'y nagkakitang motor nga nabangga. O ang sakay, patay na sad. Uy, mga ba, sir? Patay ko, no? Tao nga nakapunit. Sakay sa motorsiklong itom. Nabangga ang motorsiklo. O may injan pana nga nagtaop siyang buko-buko. Nabangga ang motor. O natuhog pagyod sa kabilya sa koral nga guba. Dili, halayo din eh. Sisiyo na to, na. Ikaw-ikoy yung milahin ko. Mutanaw ko do. Dire lang ko. Lagi mutanaw ko, di man ko layo gikan din eh. Sige, dayon lang. Susiyon ako. Kaya nakakita, bitas nagpusil. Ako na sutaon kung maobagyod. Oh, sige, padayon. Kung tinuod man, di ka pa rin siya. Nagbayad rin siya sa iyang kasalanan. Django. Ang mga tao nga sama nila Inko, pili po angay nga buhion, dining kalibutan. Naatod. Nagtapok ng mga tao. Maobagyod na. Saman. Mabalituhan na ang namusil. Mauna, sir. Og kinsa man ang nag-injan pana niya. Siya yun nagpusil. Hamon nakita di Django. Pero tabuang nga. Natidwa kay dyan pa na nga nagtaob siya buko-buko. Hinungdan tingali na nga. Nabangga na siya. Kung pagkadimalas kay natusok po isa sa kabilya nga gubaon sa kural. Django siya yun. Siya ang tao nga nagpusil. O doon na ni Injan Pana niyan. Nakabanggas motor na bangga siya naigo sa Injan Pana. Natuog sa kabilya. Patay, oy. Gibayaran niya ang iyang mga kasalanan Inko Piyoy. Pero apahuta na kinsa may nag-Injan Pana siya nagpusil. Oh, tingalig. Pariyente rasad sige pusil. Kaha, Django. Uy, may nanawag nilang gaga rito. Hanggang ako ng cellphone niya. Iata na ka niya. Oh, hello? Oh, Draco? Ikaw di ay? Kadiyot lang ha? Insay na nawag. Si Draco. Oh, walang ka. Hello, Draco. Yes. Magpalayo nga nakiksulti kang Draco. Masa ka kitawag ni Draco? Usa? Yamat ragod. Gipatay ang usa nimo kabatos. Oo, kaon. Apa nung siyang pagkaitabo? Ako nang isusi dito. Mitipon mo sa mga tao sa mga pulis na nag-investigar dito.
Gatong batos. Mao itong may pusil sa usas mga asir sa itong kompetensya. O niya daling nisa kayo sa motorsiklo. Pagkabugsaw na, nabangga ang motorsiklo. Ganong nabangga man. Among bato. Sa akong bato, hinungdan na nabangga kini may duha ka Indian pana na nagtaob siya ko. Oh, Indian pana. Indian pana. Ikaraan na. Naa pa na karon. Basta kay mao kaya ako nakita rito. Ug ang nakalimalas pag yung tagaw. Kay natuhog sa kabilya. Unsay natuhog? Mao gituwa na mo. Nga napangga ang diyang motor nga giserkan sa akong batos. Sa diyang nego kini sa iyang panang pangga. O tingali ito nga nalupad siya gikan sa motor. O pagtugdo niya, dito may punta sa kural nga kumaon. Na may migimaw nga kabilya nga numero 10. Pwedeng tako pa. Oh, shit! Nagdanghag lang siya. Unsay atong buhato na ka. Pasag de. Di tamo angkon. Nga atong trabahante. Pero ang pagutana, kinsa ang nagtira o kinsan pa na kani. Draco. Doon na ba'y nagpakita o kaisog nga ni sukol sa atong grupo? Karon pa kini na itabo agaw. Pues, suta. Kinsa ang naghimo sa ingon? Areglado agaw. Kung masuta nimo, pahibaw ako. Aron sa ingon, tamnan kog liso ang yang agtang aron adto siya mutugpa. Ilawom sa yuta. Oo, agaw. Yagi lang kusbae, Django. O, Ingo! Nya, ikaw dito lang kagpauli. O, Ingo. Nasi, pagbantay si mong pagpauli, ha? Salamat, Ingo. Sige, adto na ko. Ako nakita niyang iyang kamay sukon. Wasaw bating kahadlok sa naitabo nga nakakita min doon ay gipusil. Kalit siyang mibiya, kuman sa pagpusil. Kinsam kay nagtirigan dyan pa na sa taong na musil. Ako na lang mahibawang musulti ni Django. Basta ha? O lagi. Sige, lakaw na. Salamat, Day. Salamat kay nilakaw na si Kukoy. Ug ako nilang usa. Mulakaw na sab ko karon. Aron pangitaon ko ang Scorpion Kang. Mangandam ako sa kong kagalingon. Sa dili pa ko mauli. Muapit ko sa lubong sa akong uyuan. Ya! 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 Sa dili pa ko moadto sa dapit. Nga sarang ikasugat ko ang mga salbahis. Muduaw na ko sa lubong sa ako, anak. Yung Inday Fatima. Mingaw man. Huwag mo din si agawang garido. Magmita na kong diskarte ka nga ni. Kisay may kong agawang ni ka. Asa pa si agawang garido.
imong brandy lang ka? ang pulutan, idiwalwal gyud. Aw. Imnon ko na ning. Ay, langga ko na nuktok. Susiyag si Kinsa. Dunay mitira og Indian pana sa kong tao. Ug kinsa ang mong tao? Oy, Kinsa na, Jennifer? si Draco langga. Pasod na. So, Draco. Padul, Draco. Agaw. Jennifer, Langga. nakagawas ka na. Ayaw paminaw sa mong panagsulti. Okay. O sa resulta, sa pagkisusi nga gihimo, kinsa ang nagtirag injan pana sa imong batos? Wagad may pawayagaw. Nagalit siya! Mawala yagaw. Wag ito'y nakuhang kasayuran. Kinsa nagtirag Indian pana sa kumbatos. Bullshit! Gipati ko lang inoon ng kabalaka karon agaw. Kabalay ka sonsa. Dili kaning timailhan nga ano na may tumaw nga miyal kontra sa imong mga kalihukan. O si kinsa sila, Draco, ha? Magpakita sila. Magpaila sila. Aron makita na to ang katag. Kinsa ang gamhanan ining dapita. Mao ka na. Unta lagi ang pero ang na kinsa imitira. Ay imposible masab nga gobyerno tungod kay kana mga uniformado dili na mo gamit ng klesiya. Mo gamit og kinjan bana ay imposible. Mau man gani. Ay, wa na kana karong panahon na, uy, Indian pana. Mga bitaw nga bipati kung dakong katinga kinsa ang gamit ni. Pero unsaon taman? Dili na to'y puko sa katong una sa mga hitabo. Leksyon ka na sa imong mga batos. Nga kinahanglan nga magbantay. Dili kay magtanga. Huwag mahimong inutil. Unsay gisamputan. Patay! Niyan ako sa lubong ni Leonardo. Ang kadila. Takutan ko kini. Leonardo. Niyan. Nagadagkot kong kadila sa imong lubong. Kinagpupunta. Kakadabangan mo ako. Pero pagsupad sa naitapok na mo. Sa naitapok ni mo. Sa akong anak nga si Fatima. Ug sa akong asawa nga si Cherry. Nga gipahimulsan sa mga banyaga. Ang Scorpion Gang. Akong ipangaliya. Nga unta. May pawan ako. Kinsa ang Scorpion Gang. Niyan ako sa sementeryo. Diin gilubong ang among anak na si Fatima. Sukat siya na lubong. Karon pa ko mahipalik aron sa pagtuo niya. Anak. Day Fatima. Hapit na kita magkita.
kung ang resulta. Mao ang akong kamatayon sa akong pagpangitag hustisya sa atong kidangatan. Pandili ko mohunong. Dili ko mohunong hangtod nga mailahan ko sila anak. Abi mo, inutil ang imong amahan. Wa siya nahimo sa pagpanalipod nako. Inutil si Django. Inutil ang imong amahan. Ug tungod sa pagka-inutil sa imong amahan, ako na ang mulihok. Ako na mulihok aron sa pagpangitag hustisya sa atong gidangatan. Suway ayo. Hinay sultada. Suway ba kung atos lungsod, no? Mamingaw di dinhi. Kay dunay daghang pago. Siya making adlaw. Pagkaway ayo. Nagpinusilay pa ko, no? Pagkapiligro. Ay musibat ko din eh. Balik ko laing buwangan. Suway na ako dito sa lungsod. Lugaran niya, bay! Lugar! Ay! Duta gila ni masakan ka di pa sa hiruan eh. Eh, kamanduan to. Kadiyot, sab! Na. Primero kong anhi ning buwangas lungsod. Mo di kang tao da. Rinti ni mo eh! Bila kong di ka maningil. Pagbungol-bungol sa tako. Draw! Kaya ayo. Ikaw pa. Lamat ko koy. Ikaw pa sakyan, ikaw pa pritihan. Daghan ng tao din, kinadagang motorsiklo. Di mailhang. Naidik ang tao sa sud. Ay, di ka naging tao tinodo. Daghang tao, pero sis kang hilad mga tingog sa mga tao din eh. Ang hilad kikitsura. Pero daghang tao. Muna importante. Buyugon ng talisayon. Mamalhibo ko. Alikos buyugon. Kaya ang buyog, mabatog, o maghibog lungag sa kahoy nga magtalisay. Sa ato pa, pabos buyugon. Basi ba day? Pang one time, inilog talisayon. Ibaw ko! Ibaw ko! Masyada na eh. Paabot ko lugro. Huwag lugro. Anay. Wakay ni dawat na eh. Kaya dawat ko. Hoy! Isang libo! GCT ka? Sa wala ko! Okay! Kana! Kana! Sapuli! Puni pa! Sapuli! Kana! Wala miyang sa langit! Biyang! Inilog! Bisaliring na! Ala! Karyo! Uno! Dos! Pabaos! Awanak! Partada! Ayay! Abay! Ang ato! Ay! Hay naman to siya? Ay! Gilipat ko na! Diyos! Minaro na eh! Madali ko gawas! Saan naman to? Gisibatan ka ko! Kadimong kong ani! Daan mo nagludag niya, sagad sa mga tao sa buwangan, mabatik kang jagway. Ni ako mo naging minaruan noon, karaan tang maro, karaan tang bugis buwangan, Kristo ko. Binuangan ko. Saan ang tabi? Tardaan, ginumin ng pagbir. Brad! Siya! Jaga! May hubog naman ka? Dali ko ni mo na hubog! Dito yun. Malimod na ba kayo? Ilarabog na ako ni Tawanay. Ayay! May kutsilyo sa skilid siyang hawak. Dito yun. Ayay! Sundan na yun! Ayay! Kay Kuya ini. Dito yun! Naong palandaan na doon na tayo ni. Anong nadali mo ka? To'y dong gabon ako.
Akala paningil. Nakasugal ko no ko hanggaw ni panilingan ko. Dong kabur ko to! Sa! Tara. Kuyaw ini. Hanggaw to, Loana. Kuyaw gini. Yaw! Panilingan ko niya. Naong bentahan, no? Kutsilyo ko. Pito na gadaw na iguan ni. Pito na dyan! Pito. Ahak na lang ni. Dagway na ba ini tawhan na? Kuyugan ko ni mo. Kuyugan ko ni mo. Kuyog? Kuan kining... Ayaw na lang. Kondisyon na ba kayo ko? Gabo na nagkakayo ko. Ahak ba ni mo? Ha? Ikaw, saman. Doon ka. Saan ito ayaw mo? Ha? Saman. Ningil mo ka? Kuan ba kining... nagkasadom ta. Sado ta. Sado ba? Ningil ka! Nagkasado lagi ta. Bisa, gusto kang hayaon ron din eh. Ay, nabuang ang gusto man. Di man away akong tuyo ni mo. Nidaog man ko. Daog. Di ay. Pues, ikaw na lang. Kining akong kutsilyo ang akong ibayad ni mo. Diha ka day. Diha ka day. Uy. Sibat ka lagi yung buhanga ka. Tapaita. Kadaog ng tako. Wa pag mabayad. Salbahis itong ganahanda. Bahala sa day. Kahit ba itong kutsilyo niya. Mamatay ka itong madugaban ko. Ay, pilan ka ng kwarta na ko na. Ako pita ka. Uno, dos, tres. Di na kayo mulugsot da. 3,000 na din eh. Bantu din na kayo mulugsot. Katumil mo tani. Ugitanan pa ko. Saan hait kayo? Saan ni? Saan yung tusok sa kunloyo? Kahit ini. Pidilin na yung kwarto. Saan? Ihatag na yun. At tulis ni? Kada padagatutara. Tulis ba ni? Tulis ni. Ano man po siya. Tulis ni. Kada kapagkutana ihatag. Kundi ni, iduot kong direksyon ng kutsilyo nga akong itiyon sa imong liyo. Itiunan mo, gabon po mo. Tulis pa ni, di yan. Sabo ka, musulti dayon. Musulti pa kang tulis ng imo, ihatod ko ba sa inyo? Kuha. Kunin ko. Ay, lagot ng gabang. Kuha. Ihatod ba lagi niyo? Oo, nisulti pa kadaan. Ani pa magikan nahago nung kuha. Kunin ko ito. Ay, gidonol ko na. Dawat. Mabuhay nga pagkabata. Okay. Salamat. Sige. Ginunol naman ka din mo. Oo, doon lagi. Kita na. Salamat. Sige, Wispen. Diyan ka. Sige, dagan. Pag-amping ha, amping. Take care. Nagsalbahis ako ay. Hala! Maunto akong isugalan ginina nga. Umutahan? Turo siya, sundan ako, salbahis siyap. Animal ka! Kwanta na. Ay! Ang magalulugis mo ko'y 3,000 pesos. Simple kayo. Pagkadali alas kwarta. Narasya ay nagpalit sigarilyo. Ay, salbahis. Karoon ka lang. Balik na ko dito sa buwangan. Aron manugal ko. Kumbati na ning puunan. Kumbati na kani. Uy, mura mangihiron ako. Kayon kay ko na tungod sa gilom na kumbira. Ngihi ko eh. Dinilang.
Sutihonin ko ta. Nito tawana. Mudagan eh, dagan. Mudagan. Uy! Ano ning dapat sa kong tingkoy? Tumbuhan sa kong armas kini. Ang dapat sa mga tingkoy. Armas ko tayo ko ni. Itiyo ko sa mga tingkoy. Osa! Hatag tanin mo kwarta. Kung gusto mamatay ka. Kablit na ko, inibuak na bago ni mo. Uy, nangingi. Grabe, ang binang ako gunit na. Puta yung musag. Gunitan ko na yung mong iihibi. Puta yung kwarta. Gunitan na mo. Okay na ni. Gunitan na ko. Kuha yung kwarta. Ihatag na ako. O saan? Ihatag ni mo, diling. Tupag! Umiyak ko katulong. Ano? Diyos! Kabliton ko na ni. Ayaw, ikaw rin ba nagunit na lang? Ayaw, ihatag ko ni mong kwarta, ihatag ako. Gunitan, sige, gunitan na rin. Tiwas ako. Puta yung bulsa. Tiwason ako. Sige, bungihin lang diya. Gunitan ko na. Lain na gid. Puta yung kwarta. Pagdali, ihatag ko to. Lain na gid. Dali lang. Lain na gid kwarta mo toyo niya imo nagikuptan. De kwarta na kwarta. Tanang darang kwarta. Puta ang pagkabata. Inuot-nuot ko nagdi mo ihatag. Inuot-nuot ko nimo. Butan ka pagkawata. Nanan mong kwarta nanan mo. Kaya una, inuot-nuot ko ni. Ayaw man ako. Paano kong kutsilyo nga. Nasi mong kilid, ha? Ay lang. Nanan mo kung kwarta. Kutsilyo na. Unsa man nimo. Wala nagitiyon mo armas akong tingkoy. Unsa mo gawin sige mo kagwala. Napasap ni kamot kong banga ka. Kung gagunit ko. Usos ang brief mong gasonis. Usos mayo. Ikay kuan. Usos ang mayo sa man. Uy. Usos ang mayo. Kana. Ano, Diyos? Kana. Biday. Sam kay bayot ka. Dili. Bayot ka. Bayot ka. Tukba. Kapuang ka. Di Tukba. na mo yung toyo. Ius-us ni mayo ang gasonis. Pagkungkuhan pag yung kanya. Ganinar kasi kikupot na pagkungkuhan. Ano mo? Niya pa. Taraw itong lawas ni mo. Oh, igo. Kalagom din mo kibot. Pagtaway na mo eh. Uy! Suman ang gusto mo sa pamanggain ako sa mangka. Asa. Oh, Kabasa na yung kamotong inaakon. dahil mo manggong ikutan, God. Kung sining markas mo sampot. Naadi ay. Bisag lagom na imong kunot pero. Hindi nakapatik. Biday, kasi kupos. Sino ni? Yung hugdi. Huwag ka nilabot pa na. Unsa ka ba, oy. Huwag na kailabot. Hala. Doon ay pulis. Tingog ron sa Sirens Police. Musibat ako. Salamat ay. Bawi lang ni. Sa. O sa kinsam na ka. Ang imong gitulisan ganina ako to. Bawas ta. Dito ka! Buang. Animal perte pang nakakumot. Animal. Siya na ito. Gopron ko na ako. Gopron ako. Ay, animal. Di man di ko kagupon. Tungod kay us-us na nga akong kasone so brave. Dagmanong ko daw ang sugapot ng agi. Animal na isahan ko na. Ibas lang ko. Pagdalit ko pa uli eh. Pasito na sa Django. Nakauli na itingali. Manugal na sad ka, langga? Ay pagkahanggaw, baya tao ni mo. Basta mo anitas buwangan, manugal yun na. Bugo! Para nangutan na lang ko. Sige lang ka. Labing siguro, ako ro'y magdag swerte ni mo. Dali na. Daghang tao no. Daghag mga manok. Natural. Lagi daghang tao sa sod. Narabay mga guwapo, oy. Jennifer. Ayaw ko pamati ang amuday kag laing lalaki kay maglagot ko na. Sorry lang ka. Kayong surisuhon.
May nanawag ni mo. Kaysa na siya. Dili ikaw na. Pabuta ko. Kinsa man nagbagis ka ay ugnaw nga nanawag ni Garrido, oy. Walang-wala ako. Ano yan? 10,000 pesos. Oh, salamat, pre. Kinsa to siya? Kaila lang. Kaya tagan lagi ni mo kwarta. Basta amigo. Kung mangayo, atagan yun na. Oh, langga. Ang saman. Ha? Ingon yung ko anak ka matinabangon. Ilabi na sa tao nga nagkinahanglan. Oh, Garrido. Lausan ko na ang dapit. Yung sarang istambayanan sa mga taong way tupa. Paspasan ako. Manaog ako. Oops. Asa ko ani paingon. Uy. Naitaong nangihi sa daplin. Nagalingi siya na ako. Di ko lang siya tanawin. Uy. Sit man. Natupang pa na ako. Bastos ay. Yan ki-masturbate. Isurok ang akong dugo. Duulong ko siya. Nagtawalwan pang tila. Gilamian ka na? Ha? Gilamian ka? Yeah! Napaod na ang imong naong salita. Di na akong gitumban ang imong Miyembro ka ba sa Scorpion Gang? Ha? What? Ang mga taong manyakis na sama ninyo, dili angay buhion! Samurai! Naligid ang imo. Ho! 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 Umigot sa Luyos Bay. May kinahanglan. Bayangko! Bayangko! Ngano ba ikokoy? Pagdali, dali na yun! Ha? Ngano? Unsa? Asam des Cherry? Huwag ko kakita pag uli na ko. Ngano? Libiya de ka? Ibo di gibiyahan si Cherry? Nang wartas taong ko ba yun? Niyadto ko sa buwangan. Unya, si Cherry. May mo pa nagsulti. Nananghit mo niyang tarong. Nga mato ko buwangan pero pag di nakuha na siya. Kinuon ko. Tingalig, unsay nahitabo niya. Oo, mudagan ka. Ako, motorsiklo. Mudagan ka. Ako ang motorsiklo. Wala ko makita. May basin og may ang gigamit. Pero asa man siya? Ako mo niyo kung ano naman noon.
Huwag ko kaibaw. Huwag ka na kumasamtig ka nung gamit Anong imo magibiyaan? Nang warta lagi ang tao. O gano'n naunta man? Malas. Di na importante na ko. Ang importante, nga ako mahibawan kung asa si Chere. Milakaw. Milakaw gitingay ito siya. Para asa siya paingon? Huwag ko kaibaw lagi. Uy, nagbahay ko rin mo. Oh, gano'n yung gibiyaan si Chere. Kumay ko ano nun. Nabalaka kung asa na siya karon. Suri kayo. Kumay ko ano nun. Ngay man mong sabot. Nangibang ko niya. Bisa na. Huwag mo tatunay mo biyahe. Ako kumay ko ano nun. Suri lang. Kung di sa tingin ito, di sa ka magmahay sa akong pagbiya. Di ka magkamahay. Sa akong lakaw tungkol kay. Kung doon ako importanteng kang itaho ni mo. Itaho nga unsa. Tingko sa motorsiklo. Hala, si Cherry! Siya nang sakay sa ibang motorsiklo! Salamat in taon. Nganiya siya. Cherry, salamat ka ni anak ka. Excuse me. Cherry? Hala, pagkatagdas mong asawa bay. Ta, no, pagkatagdan. Ta, mga lagi. Bay Kukoy. Murag. Taw-tahon lang ko din, bay Kukoy. Dili siya di, taw-taw. Pero dili na siya managkad na ako. Di ka taw-taw, kiko ka. Ang kita mo ko, may dasan niya Nga di mo siya managani mo. O siya mahibaw, kung di patungod ni mo, di na siya mabuhi pa. Dita. Wani atagi og bili ang akong nahimo. Ikaw. Ang nasod sa iyo na mautong wa gyud ako siya mapanalip di sa mga taong salpahis. Ngani mong among niya. Bitaw. Sabdalan siya ba dyan ko, sabdalang. Sumtag higayon nga makakita ko kang Cherry. Isag dili pa magsigi og sudya ako. Pero dili na ko mahimong hikalimtan. Ang iya pagsulti nga. Huwa ko hinungdan. Bitaw. Huwa ko nahimo sa pagpanalipod niya. Bitaw. Bitaw. Pero makarealize na siya ba Pero importante ba mo ang isulti ng unimo? Ug mao ni ang makasulbad sa ibong mga problema. May tungod sa unsa, bay Kukoy? Ha? Isulti na ko. Murag importante kaayo ang ilang ipanagsultihan. Maniit ko. Isulti na ako. Bay, nakakita kong inkwentro dito. Diin, Dito sa buwangan sa lungsod. kinsay imo gika-inkwentro. Ang tao marunong. Kikasugal ako siya sa buwangan. Daw ng tago. Gidaganan ko Gigukod na ko. Naapsan ako. Nag-inom-inom. Pero wagin bayad. Kaisog kayo. Wala na ko mutiwa sa paningil niya. Inabi na kay Dekotsilyo. Nung gabon ta ko niya kung ningil ko. Hindi mibiyaan lang ko. Gihapil ko akong kwarta. Pero wala ko dam ha. Kalit nga may mitiyon sa likod. Hait nga butang. Kutsilyo di ay. Iya kong gitulis. O nakuha ko rin 1,000 pesos. Mao ba? Wala mo isumbong sa mga pulis? Wala na lang. Hinungdan nga gisundan ako. Asa paingon na ganahan. O dito nakita na ako. Nangihi siya. Hinungdan nga. Ako siyang gitulis. Unsa? Nangihim siya. Ang gipakuot. Ang kwarta siyang bulsa pero ang gigunitan niyang giihi. Ang gigunitan. Nikuot yung kwarta. Maroom ni. Gibas na ako siyang tulis. Unsa pa? Basta ang kamot ko. Unsa pa? Nakakwarta ko niya. Gipahubo na ko siya sa kasunis. Laki pang brief. Basta sa kamot ko rin. Nabayo ta ka? Uy, gituyom to na ako. Hindi siya magkakukod na ako. O, sa paghubo niya siyang brief o kasunis, may nakita ko siya samput. Unsay mo nakita? Drawing sa usa ka mananap. Nga tanga kun scorpion. Unsa? Di na mo makita ang mga tao. Nakaila ka ba niya? Wa ako kaila. Pero, ug makita na ko siya, makailag ko.
Burtuara siya pirmi dito sa buwangan. Ang dagway ito tawa na. May marka nga tanga kung scorpion. Ang patik siyang sampot. Balik mo tanan. Ulagay. Mo nga, basig, membro to sa Scorpion Gang. Unsay dagway? May drawing ang sampot nga tanga kung Scorpion. Mo kinigisulti ni Kukoy. Nga to kan Django. Ug kinsang mga tao. Scorpion Kang. Sakay, may kukoy. Oo, ikaw na. Salig ka ko ni mo. Ato na ta. Oh, bay, gila ka. Sakyati ka. Kaya gigamit nilang motorsiklo. Ha! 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 Daogan talang ka. Ug isa gabiin na may tada pakyod. Yes, langga, yes. Langga. Ang tao nga nanawag nimo sa pag-abot nato pa, naara siya sa atbang. Oo, pasagdi siya. Tanaw na ako, pero mine. Iyan ang kinabuhi. Ayaw panghilabot. Niya na paingon sa buwangan sa lungsod. Niya pa baka ang mga tao. Sabayan ta lang. Okay. Tugdu'i ko og asa siya. Arinado bay. Basig siya na ang iyawi sa kasulparan sa akong mga problema. Tara. Manood at asbungan. Arinado bay dyan ko. Tana. Magsunod ko nimo. Abir ko diyot. Gamito na ko akong kao, ah. Ngano magkaw ka? Basig mailhan ko itong kanahan. Basig tulison sad ko. Delgado. Ni ako. Hawa ko mahadlo ko, eh. Hadlo po ko. Unsa? Ang ako lang tilig. Mo islag ba? Tilig mo islag kay doon ako'y kuyog. Magkaingon niya siya nga, kuan, nagpalaban ko. Hadlo Okay. kong ta. Sige na, magdali ta. Tingnan na kabiya na ka to. Tana bay. Daog na sab kita langga. Daog na sab kita. Buenas lagi gid ko. Ayan ang pagsaba niya, ha? Kaya tingali masuhong nga itong swerte. Dili lagi lang ka. Pero ang tao nga nanagat nimo. Ganina na. Kita na ko. Sige, balik. Di man good. Nay, sige sinyas nga patik ko, no? Tural. Nay boss, yang nga nakadaog ta. Mao pa? Mangayo sa nagmiron. Mao pa lang ka? Kiat lang na mo. Dila. Ala, pasag din na siyang nasa atbang, ha? Kaya inatagan ko na siya. Hapit na kita maabot sa lungsod! Ha! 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 Wa pa gini mo makita. Wa pa magibe. Dili ka lang, ha?
Ako yung masusbangan ha. Ako yung mani dito. Unya, ako. Balikon tika ha. Basta makita na nako ha. Oh, sige. Magpaabot ko. Eh, di ako na. Nyar ko gawa sa bungan. Anil kong paabot ikaw ko eh. Asa kang kanahan? Niya ba ka? Yay. Misibad ka? Asa magkamapos na lang ka sa inilog o sa biya? Naguna-una pa ko. So, naguna-huna pa ka sa inilog o sa biya. Kaniyot. Tigyo na una ko pagpagayo, ha? Una ko pagpagayo. Hala, ang lalaki nga imong giduol kanina, gisangpit ka. Hey! Okay. 50,000. Dawat ah. Tilimit mo masayop ko. Siya yung to sa bang. Padulaan ko ba? Karuhon din akong bayo. Niya si Gaong garito. Niya si mamuwang sa lungsod. O, ang nagtulis na ko. Iyang masidor. Ikaw si Kukoy. Bay! Ano mo kaayo sa luyong bahin ako? Ne, unsa naman? Nakita na ko ba dyan ko? Unya. Tuwa sa sud. Nagmasyador. Siya ang masyador ni Garrido. Garido? Naa si Garrido. Mao ba? Ug katong nagtulis ako. Maoy masyador ni Garrido. Bantay pagayo. Nga dili ta maripat. O ba dyan ko? Niya si Garido. So, malagmit na naasiya siyang asyenda. Ang asyenda Miranda. O karon, ang iyang masyador, matod pa ni Kukoy. Usa ka tulisan. Ginaingon ra ba? Ang langgam nga managsama o balahibo mag-uban sa pagpanglupad. Ho! Ho! Dari ka lang ha. Ari ka na ko dari ihigot. Kay magpaduol ko subungan. Magpangutan na lang ko kung asa ang buwangan. Daog na sa talangga. Ulangga. So, di na lang tayo magdukay, ha? Sakto na gato daw. Mas labing maayo lang ka. Garrido! Dali, sunod na ko. Natagan na tiga. Salamat. Kamong uban niya, kamong uban. Ay lang kay pagsaba, igham lang, aron dili kay saba, ha? Hala, linya ka mo. Jennifer, ipha ang mga masyador. Ayaw mo pagsaba, ha? Igham lang. Langga, giihap na gid na kong daan. 20 sila. Okay, linya. Kay Nia, tag 2,000 para kaninyo. Igham lang lagi. Nangatag ko kwarta si Garrido.
Lipay kayo nga sugat. Nga gihatagan ng kwarta. Ug si Bekukoy. Tuos may haligi. Ug ni Sinyas. Oo. Ni Sinyas yan ako. Nga nagpurong. Muli ka na. Muli ka itong nagtulis kang Kukoy. O, kato mga tindira niya, ha? Pila mo kabuk? Atagan na mo tag 1,000 pesos. 1,000 pesos. Kadagan ni kwarta na niya. Nanghatag pa. Dako ka og natag lang ka. Binagkukunsay dako. Kinanglan ka na lang nga. Para layo tas peligro. Kaya ang mga tao nga naa si mong palibot, ha? Ang mga tao si mong palibot, maorosan unya ang manalipod gani mo. Ha? Mulimod gani mo. Kung dunay magpangita ka na ko. Maupay. Utok lang ang gamiton. Dili kay pirming dila, ha? Ug labaw sa tanan, ha? Dili ka hangol. Manggihatagon ka. Basta madiwa og illegal, manggihatagon, gid niya. Jennifer, ang baba ni mo. Putlang taon niya kasi mundila. Sorry lang ka. Manggawas na silang karido. Wa sila makaklaro na ko. Mamauli na tingali sila. Nanggawas ng ubang mga tao sa buwangan. Sa sunod ko lang balik, ha? Natagan naman tamuntanan. Sigarito? Agi-agi, ha? Sa pagbalik na ko, atagan ko kamo. Na, Langga. nag-abay na kaniya ang mga Dali. tao. Pulos mo Gusto mas kong kulang. pagawas kasi mundila, gitawag na lang ka. Dali na. Iyakan ang mga bata-bata. Ganun naapot ng city. Badyan ko. Asa na mong tao? Dali. Tuwa siya dito. Pagkalibay, tara. Sunod ako. Magsunod ko ni mo, Kokoy. Basta makasipat na to. Naman albantari. Wala sultado. Grino. Anong liduol pa man ka? Giyatagan naman di ka. Namraig lang, Grino. Bida. Salig ka lang nga. Nga amigo ta. Dili lang kay amigo. Sobra pa sa amigo, Grino. Tuntong bata, tuntong. Diyaw. Kana mo na ako ang biliban mo, Grino. Kana mo gina. Ayaw na kong laburi pa. Ay, di na paglabod ni mo. Kung nilay kinudan na yung mga ba? Og, di ba, sure ko ka, di ka makako nga. Pasagdan lang ko ba? Tama na. Gipunan ko na Gismil ang akong gihatag dito. Dawata. Okay. Salamat kayo. O kinsa naman ang imong i-endorse na ko, ha? Ay, usa ka insik. Multimillionaire. Bagong sulbong. Apil sa big time news. Apil sa big time derby. Kinsay pa nga. Si Tik-Tik Yu. Tik-Tik Yu. Odo Tik-Tik Yu. Ay, nagawat ko sa imong go signal. Buhata, sa labing madali. Good. Si Wata, palayo na kinako. Igo si Importante nagsultihan sa. So, klaro kayo nga kaila sila. Oo, day. Nagbubuwag na sila. Oo, badyan ko. Ato sundan. Obay.
itong tawana, uy. Nangayon pa og dugang nimo? Namaray lang. Unya, unsa man? Asa man ta? Ato rin kita. Oh, sige. Dali na. Ako mga batos. Ato na ta. Silang garido. May mga kauban ng mga bagis kay mga naw. Naapot sila din Pita. Magpangutan ako. Oh, yun na. Katong paspas nga nalakaw. Sila kato si Django o Gugoy. Dili ko mapakita nila. Ari ko din Pita. Dili may makakita sila nako. Nadang ako motorsiklo. Nakamatikod ko nga doon ay nagsunod ako. Mga buwang, bata pa mo sa mga tinundot. Yay! Murag nakamatik ko na. Oh, bitaw. Dali na sakay sa motorsiklo. Oh, tuloy, tuloy. So, awa na, gibangkong na. Ito na, nakalarga na. Masaydor to siya. Oo, bay. Masyador. So, matagbuwang dari. Muanhig ito siya. Lagmit. Pangutana. Unsa ang sunod na schedule sa buwang dari? Naiti ko nga babae nga tindira. Namindag pagkaon. Siya nga ako panguntanan. Kung nagkailabas sila kang ganito. Mukhaong kainday. O pili lang sa sundaan. O nay utan Bisaya, nay inununan. O yan nasad may adubong manok, napay paklay. Yan ay kaldereta. Mukaon ko manang. Utan Bisaya palihog og inununan. Nya mais ang akong kanon. Ay, kadiyot lang ha. Madyan ko, ugma. Doon ay big time derby diri. Labing mayo. Ug ka milyonaryo mo anhi ugma. Magsugod. Alas 6 sa gabi. Ug kadtong masyador. Ang pangalan to niya. Mao si Leon. Leon? Ug usa dito sa kikadukan din ni. Ubay-ubay na ko agi. Sud gawa sa prisuhan. Balikan ta siya, ugma. Agad na ko nimo bay. Klaro ba gid nimo? Imo kita nga may marka nga tanga o scorpion ang iyang sampot. Oo, klaro lagi na ako. Balikon ta siya, ugma. Hello? Leon? Ganito, amo, may namatikdan ko kaganina. May nagsunod-sunod na ako. Oh? Bantay-bantay ka. Basta doon na gani magsunod-sunod mo. Nagpasabot ka na na may tuyo ka mo. Ibaw ka na. Mahimo na bagang humot. Ilabi na og mo alis ngaw ang imong baho sapagkat tulisa. Bata ba sila? Mao gani. Magamping ka. Aron sa ingon, mahimo kang epektibo. O katong akong gisugo kanimo. Planado na. Para kang tik-tik-you. Onsay plano? Sadiyang magpaingon pa si tik-tik-you. Sarili pa siya mag-abot sa buwangan. May ambos ng mahitabo. Good. O diha ng tungura. Patay. O ang mupatay niya, mao ang riding in tandem.
to. Mao ka na, Garrido. O kang tuuhan sa mga tao na mawang illegal ang dahilan. Aha. May utak ka, may utak. O basta ko na mo diskarte. Pila ka ha ang igo mo na? Oh, labing minus 3 million. Yun. Pagbutihin mo, bata. Ayuha ang tanan nga way sabit. Limpyo. Ug hapsay nga paagi. Oh, Arreglado Garrido. Nakaila ka pa kang Garrido manang? Sigaredo. Oo, manang. Day, kanang tawahan na. Maunay labing salbahes. Unsa? Kanto magkahangdaogan ka ganina. Nga nanghatag sa mga masyador o gubang mga tao. Oo, manang. Mauna karon ang tag-iya ni Ana nga Sinda Miranda. Mao ba manang? O gano'n nag-iyon ka man nga usas siya kasalbahis? Tagsaraman na siya mauli ko dire. Pero, pagkadaghan na sa abuso nga gihimo anak niya, may mga sakop na siyang mga bagsik kaayo. Gani, ayaw lang pagsaba day ha. Kiingon mang gani, nga kanang iyang mga sakop, pulos na mga kriminal. Nga gipabantay niya ni Anang nga Senda. Unsa? Ayaw gid pagsaba nga nisulti ko nimo ini ha. Ayaw gid taon inday. Dagan man gani ang nagsulti. Nga miunay sa pagpapatay niya adtong iyang ama-ama nga usa ka foreigner. Unsa? Ayaw pagpagabi din inday kay magwa para ba ka. Dagang kay mga tinunto dire. Dili lang mahibaw-an kay may mga hasog report aron ibalita mga panghitabo din his longsod. Usa pang hitabuan ang? Dagang mga salpahis dire daw, mga manyakis, mga rape. Unsa? Busa angay kang magbantay, kay kilom-kilom na raba. Kung mangit-ngitan ka na, mamiligro yung ka, busa pa ulit na lang. Na iniabot. Hindi tayo sa manirado na ko. Kisa ka na sila? Mga salbahis ka na sila, day. Mga una sila, pero di mamayad. Manginom, mahubog, pero dili mamayad. Manamparos pa na sila tindera. Ginoo ko, di adara ba sila paingon din, Manira na ko, inday, ha? Ginoo ko, nagkurog na ko, deres kahadlok. Di ada sila pa doon, inday. Kalma lang, manang. Kisa to'y ngani mo? Insi Goyang. Salamat, Insi, ha? Tabangan ti ka sa pagpanira. Salamat, inday. Tigon! Ayaw na magpanira. Ekoan, manira na ko taon dong. Gingnan ka ngayon panira. Bungol ka. Doklon ka dong. Siya, oy. Sir, manira na mi. Wow. Pretty. Beautiful. Sorry kay sir, ha? Manira na gid mi. Ay, lugi una. Gusto pa may mga mainom. Gayon, may misita ni mo. Kuan, sir. Customer ako dire, sir. Oo? Tabangan lang ako si Insis pagpanira sa iyang tindahan. Di lagi mahin mo. Oh. Ay lang paghikap sa akong suwang, sir. Kanahan ko di mo, miss. Ikaw, ganahan ka. Pero ako, huwag ko ganahi, sir. Unsa? Huwag ka makailangan sa ko. Kaysa man ka, sir. Ako ang labing tisoy tinhiday. Di ba, kawan?
Ikaw maoy labing tisoy? Oo, yes. Ako. Tisoy ako. Tisoy nga pagkaunggoy? Sa. Oh, gibugal-bugalan ko rin. Taon, dong. Ayaw taon paghimog kagubot dire. Ay, kay manira naman ko, be. Manira ko. Bawat ko. Nga no man taon mo, oy. Mga wa maging taon mo'y batasan. Kung sa ito gisulti mo? Ha? Gusto kang tamparusunti ka sama, ay? Ha? Brad. Ayaw anak, Brad. Niyamat. Tiguang na, imo ta paruson. Gisagang ni mo Wa sa pagtahod ni mo sa tiguang. Uy, Oh, gisagang ni mo akong kamo. Ha? maluoy ka. Palihog lang. Gusto ka mutilaw sa akong pagkatisoy? Dili, sir. Dili makapagkaon nga akong tilawan tingali. Oh, pilos. Piloso pa, sir. Piloso pa. Kay babae man ko. Nagipunan. Gusto gitingali kang milagro. Ayaw na milagro, sir. Uy, kuyawan ko, ana. Tilawag, lagro. Dali, men. Sir, nga nang gigakos man taon na nemo. Ayaw taon naghilab ting bayana, sir. Hilom tigong. Buhi taon na siya, sir. Kakondile, sir. Puspusan doon si kaning luwag ron. Sige Hilom. ron. Ha! Siya na. Animal. Imo magipatiran si Insi, sir. Aron di siya kasamok na to. Kaya makumansa man ta. Romansa di ka. Nagigagkos na gud ka. Nako. Mao ba? What? Imong iparok ang imong agtang. Dali sa kong agtang. Ang nakabuhi ko. Ni Apa! Uy! Imong gipatira ng akong itlog. Buang kambayan ako. Buang di ay! Ni Apa! Buwa! Yamat na ko di mo bayana ka. Ikaw pa rin nakaakong pasakit na ako, misukol na ako. Karon ibunar di kay! Napahayag ka! Unsa na? Juno ka pare. Ay, pag sige katawa niya, buang. Kada, sige pa, Inday! Gusto ka natiguhon ta kaining luwag ni Insi? Ha? Kada pa na, sige pa na, usbi pa, mirisi ka tawada ka! Tabang Sige, tabang, ay, lagi kang tabang. Mutabang ka? Mutabang ka? Ha? Marunong ka ba yan? Basta na? Gusto kang bungkan di kasi mo, pinagi din akong 357. Nalagpot ang akong armas. Di ana nako ang imong armas. Yan O ako na'y nagtion nimo. Unsa man gusto ka? Pugsan ko og bala ang imong agtang? Ha? Ayaw. Inday! Pastilan, Inday! O ako magtuo, makahimo ka ni Adto! Igo lang ko na nalipod sa akong kagalingon, Insi. Labaw sa tanan. Ibati lang ko kaluoy ni mo. Nagipatiran ka ni atong tawana. Mga wagod na, batasan mga tawana, day. Sige na. Padayon ta sa pagpanira. Tabangan ta ka. Uy, sukad! Karon pa ko kakita og sa kababae nga ni sukol kanila. Tungod kay kadaghanan dani mahadlok gud anak nila, day. Dili sa tanang panahon, Insi. Nga muduko na lang kita kanila. Kinala ipakita na to nila. Nga maantigutang manalipod sa atong kaugalingon. Inday.
Sige na, Insi. Panira na samtang ni apa ko. Animal. Kasakit akong kalawasan. Hindi ka na kayo kumunog. Hindi mo nalabulalan ko sa lawag. Di ko bagus dagang patid. Kinsa ka tuwayan. May kaisog. May kusog sad. Kusog kayong patid. O sinadip mo nga niya gagawang kamot. Kubalon. Kubalon kayong kamot. Ang akong kauban. Nagdagan niya na padong din. Salamat kayo, Inday, ha? Di na ko magdugay ha, Insi. Ato na ko. Oh, talagsaon ang iyang kaisog. Og ang liho, murag lihok sa lalaki. Dili man sa punta laki noon. Pero sa dihang nakig-away siya, uway ko kahadlok. Oy, uyala, nalimot man di ko. Oh, Inday! Inakisa to'y pangani mo! Inday! Ano? Wa na mulingi. Kinsa man di ito siya? Langga na'y nangita nimo. Insa, ha? Duha ka taw, pero daghan og bunog. Unsa? Pasudla. Uy, kamo kini. Bestre. Ug Nestor. Oo, agaw. Usay nahitabo ka ninyo. Kuhan kining. Sultihin ko ninyo. Nganong nabunog ka mo. Kay kung dili mo makapasabot ako, tiwasan ta mo sa pagbunog. Kuhan, agaw. Ngano? Ug unsay hinungdan, nga nabunog ka mo. Kuhan kining, agaw. Kining. Kinsay nakabunog ka ninyo? Usa ka babae. Unsa? Babae. Bangag sa ilong kugmuhon. Kinsa? Kinsa ang maong babae? Kinsa? Bansi ko, wa si Chiri. Unsa? Gisusi na ko untos luyo. Wa sa dito ang kapayo. Kung mao ka na. Nilakaw siya o gida ang kabayo. Mao tingali bansi ko. Asam di siya? Ho! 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 Si Carito di atag iyan ng halapan nga asyenda. Ug na ang ilang Pinoy-anan sa habog ng buntod. Gilibutan sa mga suka. Ug kinural kini. Mga salpahis ug mga killer ang iyang mga sakop. Matod pa ni Insi Kuyang. Oh, ang sakit to. Get out! Get out sa kabayo! Dali! Patay ka! Nagtiyon ako sa kong shotgun ka niyo! Oh. Get out! O sa may gibawag mo! Get out! Kinsa ka? Nagsorry-sorry lang ko. Gusto kong mahanggap og labas nga hangin. Og labaw sa tanan. Gusto kong malipay. Malibay? Sa unsa? Unsa nga kalibay? Kalipay nga, ikahatag sa usa ka kaliwat ni Adan. Unsa? Mao ka na. O dili ka matayon ang akong gipangita.
Basta, muhangyo ko. Ayaw lang itiyon ka na ako kan imong shotgun. Dili pa ko gusto mamatay. Gusto pa kong malipay. Mau ba? Ayaw ka malaga. Kung nagpangita kang kalipay, sa kaliwat ni Adan, ni ako nga apo ni Adan. Oh? Kanang tinguga, apo pa ka ni Adan? Pero in fairness, mas kulado pa kayo ka og lawas. Natural. Minyo ka na ba? Ulitaw pa. Ukuha usap ako sa kalipay. Oh. Ilabi na sa kaliwat ni Iba. Managsama di ay ta. Urang buso na ito ang atong kauhaw. Ang atong panginahanglan. Huwag ka ba'y kauban? Ako rin usa. Ako rin may na-assign din eh. Unsa ka man day din eh? Usa ko sa mga bantay din sa Hacienda Miranda. Hacienda Miranda? Kasi tagiya din eh? Si Garrido, ang anak ni Dunya Miranda. Mao ba? Mao. Sikit ka gamay. Okay ra. Ko gamay. Okay, ikaw, kinsa ka man ha? Nganong naabot ka dinhing napita? Kinahanglan pa bang masayod ka? Maayo nang makailasap ko nimo. Tagadiin ka. Asang mahinungdanon nimo? Nga makaila ka na ako? O ang kalipay nga atong gikinahanglan? Tuno. Pero kung dili ka, ayaw na lang. Come on. Pero na noon, ngani anak ka. Haritas payag, silbing guardhouse na ko. Asang napita? Di ada rin napita. Mukuyog ka ba uban ako? O ba nanti ka? Kung mau ka na dali, kuyog ka na ako. May isa man, di kin makontak si Cherry? Dili, may kukoy. Mo ba? Giahak na lang. Gibati ko kabalaka. Balaka sa unsa? Kabalaka nga tingalig eh. Si Makodo na nagbinuang niya. Ay, nagkahadlok bay. Nagkahadlok. Ha? O sige, ayaw kahadlok. Ano dili ba kumahadlok? Ha? May kukoy. Ay, Dili ko gusto nga ang nahitabo niya. Mahitabo na usab. sis. Di na may tabo ba dyan ko? Di man kakaswitos imong asawa. Ako switong ko sa asawa nimo. Ha? Oo. Kaya Cherry, kamao na manalipod siyang kagalingon. May kukoy. Nasultihan di ka, ha? Nasultihan na pati ka, ani? Kung nasultihan di ka, balik ko na kong sulti, ha? Balik ko na kong pahinumdum ni mo. Pero kung wa pa kong kasulti, ha? Sultihan di ka. Nga si Cherry, gabi na. Ha? Gabi na. Kaya itong kami rin naibilin, nyangyo siya na ko nga, luguson ako siya. Ha? Bida, ganahan ka ni. Asawa nga ni mo, sultihan na ganahan ka ni. Hagi, nyangyo siya na ko nga, luguson ako siya. Nagpakiluoy man. Amigo ko ta. Hindi ko gusto magkaingon ka nga. Traidor ko pagkatao. Mao to nga. Imong gilugo si Cherry? Miyang yun lagi siya. Kunya, suod kita. Suod mi si Cherry. Mao to nisugot ko. Nga luguson ko siya. Ay. Gilugos mo siya. Patiwasan sa ko eh. Gilugos mo lagi ni mo. Ganahan na kailabtan ko ni mo. Patiwasan sa ko. Naikob ko mo balibad mo to. Nisugot na lang ko. Nga luguson siya. Kung sa'yo nahitabo. Nga ako nabunogoy. Ha? Pwede mo nugan ako. Kinahambag na ko, pak! Sukmag, patid! Og, di pa higayon nga. Gijodo ko. Murag na bali akong hawak. Kaya naganahan ka sa. Og sa tanan ako si mong asawa. Murag kakilawon. Kapat yun nun. Kusgan pa kayo. Og, kubalon kay kamot. Kubalon. Tungod ka na sa pagsigin niya, bugwal si Yuta. Gamit ang piko. Pagsikalsas mga bato. Gihimo niyang paril. O kanon na isa ka, namugag kahoy. Gamit ang atsa. Pero, asa ka nun siya? Kung sa'yo nahitabo, karon niya. Dili mahimo, mag-urong lang ko. Kung dili siya mabot, mga 30 minutos, gikan karon.
pangitaon ako siya. Ang pangutana, asa na to pangita? Bay kukoy. Di ara ang baso lang ka. Nanay Brandy. Ambi na yun. Di ara Marag na inalimtan ka na. Ang pulutan. Huwag ko kalimot. Oh, iniwaluhal yun. Muna na'y katapusan. Aka na. Ang bino. Buset! Ayaw lang ukasuko kay nakatilaw na ka sa pulutan. Kinsa may di masuko. Ha? Mga inutil ka itong duha. Nabunog lang sa usa ka babay. Basin og ang maong babay, kuan, karatisyan. Basin og expert to sa, unsa na, kung fu? Why kung fu? Sa bala og sa harmas, anggaw-hanggaw. Kunya kay nakuhaan magkasiya og armas. Mao kanay usa sa labing nalagutan ako. Nga nakuhaan siya og armas. Kunya asa naman to sila? Akong gisugo nga iluhon ang mga babae. Kinsa ka siya lang ka? Ay bungot sa ilong kugmohon. Ganun ako may pangutanon mo, ha? Ayaw lang kasuko. Sorry lang ka. Usa lang nga babay. Gilupig sila. Nailugan pag-armas. Buset! Mao na kini ang akong guardhouse. Mao na kini. Doon na may nindot nga kama. Mao ka na. Uy, doon na ba kamoy dugang mga armas? Mga rifle pa? Ako ka ng mga gamit. Ako na. May telescope sight pa? Oo, tinuod ka na. Gamit ka na para bantay sa mga kawatan tungod kay dunay dagang kawatan din sa Sinda. Di ay ba? Kumplito mi din eh. Shotgun, rifle, pistola, kumplitos mga bala. Mao pa. Pero, dili ka na mo yangay na itong isgutan. Ha? Tagbaho na natong atong kaugalingon. Unsa pa may kinaabot mo? Karon, sugdan ko na. Ngano man? Magigluman sa ka. Nga doon na kay armas imong hawak. Ibutang mo na ka ng imong armas. Ang akong 45. Huwag kay kumpiyansa, no? Gawas ka doon na kay gidamas shotgun. Doon na pag-iw kay 45 pistol. Di yun angay mo kumpiyansa. Kana mo. Ay. Kana. Ikuyawan ko. Magigluman sa kuya. Natingalay mo buto na. Na. Gigibutan ko na nga akong armas. Ug sugdan ko na ang atong romansa. Kadiyag lang. Sa kabal kayo ng imong jacket. Ug ingon man ang imong karsones. Oo, to, no. Hubuon ko ng akong jacket ug ang akong karsones. Ug ikaw. Hubuon sad na ko ang akong karsones. Gisugdan ko na og tangtang ang butones sa kong karsones. Ug ako sad ni bira uno, bira dos. Nakuha nga akong jacket. Dayon ang akong karsones. Maya mito ang akong laway. Suyo po na ako. Ang imong bukton gusto kayo. Murag, China man.
Ay, natural. Saktos exercise. Bodybuilder good ko. Oh. Yubo ko na nga akong karsones. Oops. Ang imong kabusog. Waratay naman. Natural. Muragod ning si Arnold Schwarzenegger. Hubuan hayon ang imong brain. Ani adayon. Oops. Reventador. Unsa? Ha? Magbuto-buto ron ang imo ini. Ha? Kadit lang. Bahala na. Dili ko. Imo kong gitukpod. Okay ka. Dili ko. Si Dili. Ha? Nainayak na ko. Basta ningigayo na. Maglipay ta. Baho lagi ka. Kinuod ko si mo romansa. Di na ka makabalibad na ko. Basta ka dili ko. Ha, Dili? Ay. Sorry ha. Pero na-turn off ko sa imong baho. Inahat bayani mo. Imong gisukmag o gipatilan ko ni mo. Ay, imo manong. Ay. Maog yun dahil mahitabo. Ikaw pang unang babae nga nisukol ako. Nga nagkasukmag o nagkapatid na ko. Sorry ha. Kinanglan nga mo lampos kina ko ningi ngayon na. Nangita kag sakit si mong lawas. Kini! Oops! Ay! Dahil ko ang akong pugaran si mong pagpatid. Sorry ha. Buang ka. Pati yun di ka bayana ka. Ang akong 45. Manglulugos ka. O tibaw ka ba? Kontra ka na ako ang taong rapist. Sama ni mo! Usa? Miyembro ka ba sa Scorpion Gang? Usa? Miyembro ka ba sa Scorpion Gang? Ang akong setkan! Ay, animal ka! Napaupo siya. Huwag ang iyang sampot. May patik na. Ngatanga. Kung Scorpion. Madali ko gawas din. Huwag ang iyang admas. Danon ako. Langka, kung sa itong nabati na itong buto, murag distansya man kaayo pero lanog lang kay mingaw man. Pasagdi ang mong buto. Masigduna na sa ikawatan nga lisod sa atong asyenda. Maupa lang ka? Ugma, siguro nga may balita. Talabot sa mong buto. Ako ipasusi ni Draco ang mong buto. Kokoy, Bay. mulakaw na ko. Gamiton akong motorsiklo. Ha? Anong pagpangita kang chiri? Lakaw yung motor. Kuyugan di ka. Ako na lang. Ayaw! Dito ka pa sa dyan. Tabangan di ka. Kun mo. Dana. Diri na. Angkas na diri sa motorsiklo. Oh, bay. Uy, bay. What's up? Bahihi sa kabayo. Si Chirin di kayo na, bay. Di siya gikan. Unsa kining gisod og sako? Kadit, ablihan ako. Uy, sala! Mga armas!
shotgun o rifle? Tuna pa telescope sight. Diin ka niini. Gikan ka na sa tao nga doon ay marka nga scorpion sa iyang sampot. Unsay buot mong ipasabot? Gikan ko na suri-suri. Og naipunta ako sa dapit dool sa Hacienda Miranda. Og gitiunan ko sa gwardiya sa Hacienda Miranda. Og buot ko niyang luguson. Unsa? Ug unsay nahitabo? Bisag wa ka Django. Pero napanalipdan ko ang akong kagalingon. Og napatay ko ang gwardiya. Cherry! Dechiri. Og gidakong iyang mga armas. Og magamit ko kana para makigubat sa Scorpion Gang. Cherry! Ito na. Kay bisan og wa mutugan ka nako ang maong lalaki. Pero sa ako nakita, sa iyang sampot nga may patik siya nga Scorpion, nagtuo ko nga mauna ka na ang ilang gang. Og sakop ni Garrido. Cherry! Og nasayran ako nga ang tag-iya sa Hacienda Miranda, mao si Garrido. Ug ang iyang mga sakop, pulos mga killer. Diin man ka may bawa na, Dechiri. Pinagis sa katindira og pagkaon dito sa lungsod nga si Insiuyang. Siya nagsulti ka nako. Cherry! O kining mga armas nga ako nakuha. Magamit ko kini. Aron ikapanimahos ko ang akong gidangatan. Ah, May kinabuhi nga nahagtos sa akong mga kamot. nakahimo ka ini, Dechiri. Gitugbangan ko lang ang ilang mga daotang binuhatan. Ug labaw sa tanan. Sa pamaykawinan ko, Mausag. guba naman ko kukoy, dili ba? Mausag. Pasag di nga ako'y muhimo niini, Cherry. Bitaw. Paghimo og imundan. Cherry! Bitaw, bay. Gimo. Majago. Nakahimo si Cherry paghunos o kinabuhi. Cherry. Tugulti ko. Nga ako'y muhimo sa tanan. Nakasugod ako. Naguna na ko nimo, Cherry. Sayod ko. Dako ang imong kay ubos din ako. Pero wa ko magmika. Giparingkamutan ko. Nagkatakin ng hustisya ang tanan nga didangat nato. Sayod ko. Unsa kasakit ang nahitabo nato. Sa atong anak. Kanimo. Ug sa akong uyuan. Ug dili man sa tingali nimo angay mahayan ang akong gibuhat. Tungod kay haduol na sa kasulbaran. Ang pag-ila nato sa mga tao nga responsable sa akong ginangatan. Cherry. Ug dako ang akong pagtuo nga ang pangu sa Scorpion Gang mao si Garrido. Cherry. Kung si Garrido man, ako ang mangunay sa paghipos kaniya, Django. Itugyan ka na ako ang tanan. Kumusta na? Kumusta na, Draco? Napunong kasi mong pag-practice. Unsa may? Unsay balita, ha? Kumusta na? Bad news, Agaw. Unsay ba news? Ang katumboto kagabi, ang atong gwardiya sa may ng bahin sa Hacienda Miranda, si Ujirax. Wait. Iyatap. Unsa? Ugwa daw sa mga armas, shotgun o rifle o ang diyang 45. Unsa? Unsa man nagkahaang sunod nga mahitabo?
Mga kaigsunan, sundan nyo sa pagpaminaw lain pa mga sumpay ng Sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinawato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Dacuda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Dacuda. Dalit karato sa RMN Drama. Mga to listeners, ang part 5 sa Lone Ranger. Nya, pasaram tong lapitan, ha? Nahuman, ang binabasa dahil. Salamat kaayo sa mga comment, no? Unya, salamat sa tanan nga kanunay gud nga nag-atang, no? Paabot sa mga drama. Salamat sa mga nag-add friend din ako sa Facebook din. Yan. Pagpaila lang mo nga listeners mo na ako dire sa YouTube, no, kay nampoy uban nga mo add yo okay la ba, kay di man po magpaila di lang po na ko i-accept labi na ng mga murag foreigner bitaw, di na ko i-accept kay mo kaila ya sagaran kay kuan na ba ni murag bitaw mga matlakaw scammer ba ng uban na kay mawa naman po kalit, mawa ra po sila kalit ba. May uban yung message pero mawa ra kalit kaya di man pansinon. Kanang uban yung mga mag-comment mag-PM ba. Kay labi na di magpaila, no? Pero na uban nga mga kuan ako kuan ng comments mga nag-PM mo sa ako ma-reply kay di man ko hilig Facebook. Di kay ko tigbabad sa Facebook. Mo open ako na mga 1 minute tingali. Sabay-subay, tanaw ko sa nga log out tayo, no? Mo ta. Di jud ko bubabad yung mga pila ka oras, no? Mo tanaw ko na sa Facebook na butang talag pinakataas mga 30 minutes, no? Tanaw sa mga post, mga basa-basa sa mga timeline. May message. Pero mo reply kung may mga listeners nga may pangutana. May mga pangutana nga mga listeners, ma-replyan na ako. Pasensya din ni Ludi Mejías, no? Wala na ko ma-reply, no? Ibalibad naman ako namang gibasa ng direct comment, no? Nga itong taano nga, di ka malain, no? Kay naikog lang dyan kumudawat mga kalisteners. Sa pagkakaroon na kuan na nakasulti na ko ninyo nga salamat ko ninyo pero malagi murag nakatuon ko kanang tagam ba sukad na gibas bitaw kog mga dili maayo katuon ko kuan ba nga di ko ang di na lang ko magdawat-dawat kay isud kayo magdawat ko niya sabi na di sa tanang panahon bitaw maka-upload ko maulaw mo ko maikog ko sa mga naghatag ba. Di ko ka-upload dito kay wasa kondisyon. Pati ko kung kaikog na kalisteners yun sa mga nakatabang ba. Maikog ko. Kay daghan kayo ng hatag niya. Sa mga nga di man kada adlaw mo upload yan na ba. Pero dili man po yung ana itong mga nanghatag mo. Ano po sila nagdali no? Na maka-upload yung mga drama. Maunong to sila kusog maghuwat kay kanang maoy ning tabang maunong sila itaas og pailog nga magpaabot nga ang sumpay no? Lahi sa uban nga mga suko mga kalisteners lahi sa uban nga mao na mga suko pero katong mga nakatabang paabot lang taon sila kana sa ta maka-upload no? Nga maikog yo pati yung kaikog mga kalisteners nga sa pagkakaroon tudo balibad na lang ko kay maikog mo ko magunaw na nga kung ka-upload din ba kay lain ng paminaw labad ulon siya kuan nga yan na muna siya na inungdan nga maulaw ko
Wala pasensya kay Lude Miyas no, nga balibad ko. Pero bulahan ka kay magyatagon ka. No? Di na masayang imong pagka manggiluyon kay kaluyan mo ka sa Ginoo na. Labi na sa mga mangyatagon no. Salamat kay ning tanan gid niya. Ginoo ra gyud magbalos ng mga kalisenas. Kaya wala may mausik sa mga mayong buhat mga ginawang kasulti. Also mga kalisenas, thank you so much for watching or for listening. Ang ping mo ka ng mga kalisenas. God bless us all. God bless. Merry Christmas.